Kung hisgutan ang kabahin sa arnis, usa ka nitibong natad sa martial arts sa Pilipinas, nakatatak na niini ang pangalan ni Supreme Grandmaster Ciriacio Cañete. Sa iyang paningkamot, napailan niya ang arnis, dili lang sa tibok Pilipinas, kundi hasta sa nagkalain-lain pang suok sa kalibutan. Apan matud pa ang tanan adunay utlanan. Si Kakoy mipanaw sa laing kalibutan ni adtong Pebrero 5, duha ka semana human siya nahidangat sa Chongwa Hospital gumikan sa sakit nga prostate cancer. Gawa sa eskrima o arnis, adunay o ani ay mga listahan sa uban pang mga gikahalambigitan ni Kakoy sa iyang kinabuhi. Sa paglabay sa mga panahon, nagsuwat usab og mga libro si Kakoy sa tinguha nga mapakata pa ang kinabuhi sa martial arts nga iyang gihangop hapit sa tibuok niyang kinabuhi. Kini mao ang basic 12 pares sa eskrima ni adtong 1988, pangamot o bare-handed defense system ni adtong 2002, eskrido ni adtong 2004, eskrima arnis techniques ni adtong 2009 ug olisi baraw sa 2014. Ang mga kontribusyon ni Kakoy sa martial arts sa Pilipinas lisod nga tupngan og sa iyang pagpanamilit sa laing kalibutan, gipaniguro niya nga ang arte nga iyang nakamahuan mosanga sa laing henerasyon ngadto sa lain pang henerasyon nga wala nay kahumanan.